Straight to the point. Samtang sa laing bahin mahigala rain or shine gidayon sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dinhi sa Sugbo ang ilang Free Duterte rally now. Free Duterte now rally dito sa Talisay nga gitambungan usab ni Governor Pam Bariccuatro isip patigpaloy usab ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Sa point. kauluhan inahan mahigala ni Paulo Tantuco nga sinina ni Auhag nga hunungo na ang paggamit sa isyo sa kamatayon sa iyang anak aron lang mosamot ang kasungian sa politika. Straight to the point. Deklaro usab kini nga way kalabutan matud pa si First Lady Lisa Marcos sa kamatayon sa iyang anak. Straight to the point. Pero ini pamahayag mahigala ni Aling Nina magkasabot sa ta mahigala kining inahan man gyud sa kanunay panabang mga sungkit paminaw no. Bisan pa man og unsay gihimo sa iyang anak nagpasabot gyud mahigala mo na usa ka kanabang kinini ang kinaiya gyud kalidad sa usa ka inahan mahigala nga kanang anak gyud kanunay og kanang inahan gyud sa kanunay inahan sa kanunay panabang. Straight to the point. Pero kung atong tan-awon mahigala niya mapamahayag do na may mga admissions dito nga kadto si Paulo Tantuco dunay pagka mogamit gito manghigala ga cocaine pero sa iyang pamahayag iyang giabsuelto mahigala si First Lady Lisa Marcos. Straight to the Nang point. mutumaw sa mga pagduda ug wa baka ni mga higala hunghungi ngadto nga paghimo nag-statement dinha nga maabsuelto ta dire. Kay unsaon man tuod pagkahibaw ni Aling Nina nga way labot si kining FL First Lady. Posibleng way labot, posibleng labot, pero medyo dili ikaw ang competent person nga makasulti ni anak. Kay wa man pud ka dito sa maong lugar atol sa hitabo. Straight to the Mayo point. tatog ang asawa baka may mutingog aning kalakiha. Ato ni tagag pagtagad sa mahigala sa baduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Presidente Ferdinand Marcos Jr. tuana sa Amerika alang sa iyang meeting tali ni Presidente Donald Trump. Apan wa mukuyog ni ini mahigalang maong meeting si First Lady Lisa Marcos. Straight to the Karong point. adlaw mahigala ang state visit ni President Bongbong Marcos dito sa Amerika. Mahigala niya ni abot na gyud kay kaninang kadlawon og atong tan-awon ang oras sa Pilipinas dito sa Amerika. Asa man tong video dong ato sang kuno mo na iyang pag-abot. Okay, namba ni say audio. Sige, so mo ni mahigala ang kuha sa video usab nya doon tay kauban nga tuwa dito karon. Okay, so okay, so mo ni mahigala nga jet ang gigamit, no? Okay, so gisugat sa dito mahigala dunay pagsugat dito mo nang dunay Philippine flag o American flag nga tuwa dito mga kagalaan. Pag-abot gyud dito sa ilang airport, no? Og unya sige, atong i-check mahigala kay atong kauban si kasamang Radyoman Chanel Salazar ato makauban karong nga buntaga mahigala alang sa live report no sa mga panghitabo dito sa Amerika karong orasa. Og kumusta dito mga sukit di paminaw. Yes, Radyoman Chanel, good morning. DYHP. RMN Report. Magandang umaga dyan sa inyo, Attorney Rufil. Dumating na nga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Washington, D.C., USA para sa kanyang 2 araw na state visit. Eksaktong 2:48 ng hapon dito sa Washington, D.C., July 20, lumapag ang Pangulo sa Joint Base Andrews sa Maryland, USA. Agad naman magkakaroon ng pulong ang Pangulo kasama ang kanyang gabinete para sa isang mahalagang briefing kaugnay ng mga nakatakdang pagpupulong dito sa Estados Unidos. Ayon kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, bukas naman, July 21, dito sa Washington ay makakausap ni Pangulong Marcos ang mga top executives mula sa semiconductor industry at ilang mga negosyante sa larangan ng healthcare at infrastructure. Kasabay nito ay makakapulong din ng Pangulo si Secretary of State Marcos Rubio at US Defense Secretary Pete Hegseth para talakayin naman ang mga usaping may kinalaman sa depensa. Samantala hanggang dito, Attorney Rufil, sa Amerika, hindi nakaligtas si Pangulong Marcos sa mga nagkikilos protesta dahil ilang minuto pa lamang pagkalapag ng Pangulo sa Joint Base Andrews sa Maryland ay nagtipon sa tapat ng White House ang ilang militanteng grupo. Panawagan nila na tutukan sa agenda ng bilateral meeting kay Trump ang kapakanan ng mga migrante sa US at iba pang issue sa deportation sa halip na puro tungkol sa military operations lamang ang pag-usapan. Sa ngayon, Attorney Rufil ay nasa Blair House na si Pangulong Marcos. Ito yung presidential guest house dito sa Amerika na itinuturing bilang world's most exclusive guest house dahil dito tumutuloy ang mga foreign leaders at dignitaries na bumibisita sa Estados Unidos pero hindi lahat ng leader ay iniimbitahang tumuloy dito.
mula dito sa Washington, Yes, Chanel. USA. Chanel. Yes, Yes, so ngayon, ano ang mga itinerary niya ni President Marcos ngayong araw? At ngayong araw, Attorney Rufil, dito ay July 20 pa lamang, araw ng linggo. Wala siyang nakaschedule na mga aktibidad after niyang lumapag sa Joint Base Andrews. Nagkaroon lang siya ng short briefing sa kanya mga gabinete na nandito. Andito si Secretary ng Defense natin, si Sir Gibo Teodoro. Nandito rin si DFA Secretary Teresa Lazaro at yung kanyang economic team. So nag-meeting lang sila, nagkaroon ng briefing kung ano yung mangyayari para sa mga bilateral meeting sa susunod na araw. At Okay. ngayon ay nasa Blair House na siya. Oo, so tomorrow, yung meeting nila ni US President Donald Trump. Hindi pa, Attorney Rufil. Tomorrow, ang gagawin lang ay makikipag-meeting siya sa mga business sectors dito sa US at sa Defense Secretary na si Pete Hegseth at si US State Secretary Marcos Rubio. Pero yung kanilang bilateral meeting ay gagawin naman sa July 22 sa susunod na araw. Okay, so ano yon? Sa umaga ba yon or sa afternoon yung meeting nila ni US President Donald Trump? Umaga yon gaganapin, kaya lang ang oras dito sa Pilipinas may 12 hours, ay sa Amerika may 12 hours difference sa Pilipinas. Ngayon, Attorney Rufil ay 9:15 ng gabi dito. So, dyan 9:15 ng umaga. So, magkakabaliktad. So, kung umaga yung bilateral meeting dito dyan sa Pilipinas, gabi naman tatapat yung oras ng bilateral meeting. Oo. So, ngayon ay 9:15. Kumusta ang temperature dyan, Chanel? Ayan, Attorney Rufil, ang klima dito sa Washington, D.C. actually mas mainit pa kaysa sa Pilipinas kasi ngayong July, natapat yung summer nila. Ang summer dito sa Washington, D.C. from June hanggang August. Pero mas mataas ang heat index ng summer nila kapag July. So dito, lalo kaninang mahapon, sobrang init. Alas 7 ng gabi na, tirik pa rin yung araw at maliwanag pa rin. Ngayon lang alas 8 ng gabi dumilim ng kaunti. So, ganun yung kita dito. Kumusta yung mga rallyista? Ano mga grupo dyan? Yung mga nagrarally dyan, Chanel? Ayan. Yes, ayan yung mga rallyista dito. Kanina sumugod nga sa White House. Ito yung sumalubong kay Pangulong Marcos sa pagpunta niya sa Blair House. No? Nandyan yung Bayan USA, nandyan yung Gabriela, Migrante International, iba't ibang militanteng grupo sila na nagsama-sama para nga ipanawagan itong welfare o karapatan ng mga migrante dito sa US dahil dun sa issue ng deportation o paghihigpit ng visa. But itong main topic nila ni US President Donald Trump ay itong Mutual Defense Treaty. Tama ba, Radyoman Chanel? Yes, kasama yun sa agenda, no, Attorney Rufil. Pero ang pinaka main topic nila ay yung usapin ng taripa, yung ipapataw na 20% na taripa. Yes, sa August 1 na kasi yun effective. So, ang target nila kasama yung economic team ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay makipag-negotiate or at least maibaba yung taripa kasi una dapat 17% lang tapos biglang tumaas. So, yun yung pag-uusapan nila at aabangan natin dahil may malaking epekto ito sa mga export products ng Pilipinas tulad ng yung mga processed meats and processed canned goods. Ayan, so papatawan na ng 20% na taripa kapag i-export dito sa Amerika. So yung 20% tariff, no, yung topic nila, pati na siguro yung Mutual Defense Treaty, topic din nila yon at ano pa ang nasa agenda, Radyoman Chanel? Ayun ang main agenda, syempre yung ekonomiya, yung trabaho, yung migration, pag-uusapan din yan. Kasi may mga undocumented na Filipinos dito na nakaharap sila sa posibleng deportation. So pag-uusapan din yan. Siyempre hindi mawawala yung sa West Philippine Sea, yung pagsuporta ng Amerika sa ating mga militar, yan, balikatan exercises, at siyempre yung EDCA sites, pag-uusapan din yan. So tatlong mga cabinet secretaries lang ang kasama ni President BBM dyan? Actually, marami sila kasi kasama niya yung kanyang economic team. Nandito rin si DTI Secretary Cristina Roque, si Special Assistant to the President Federico Go. So, nandito yung kanyang economic team. Nandito rin si Communication Secretary Dave Gomez. Pero hindi sila magkakasabay ng flight kasi yung karamihan sa kanilang mga gabinete ay commercial flight. So, more or less, ilan lahat yung mga delegations ni President BBM dyan? Siguro nasa 6 hanggang 10 gabinete yung nandito. Pero ang pinakamarami ay yung kanyang economic team kasi yun yung agenda. Okay.
Okay, thank you so much, Radyoman Chanel Salazar. Maraming salamat, Atty. Rufil. Mula dito sa Washington, D.C., USA, Radyoman Chanel Salazar, Tatak, RMN. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Atong takna sa 9:19 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Wagyo point. dito mga higala si First Lady Lisa Marcos mga kagalaan. Kay yun na to'y laing lakaw mga suking tigpaminaw. Unya, niya na ba mitingog na mga higala ang inahan ni kinini ang Juan Paulo Tantuco. Kadto untag ni kuyog si First Lady kay matagigayon maadto si President BBM sa Amerika. Mukuyog nga si First Lady day. Karon may unang higayon no nga kanana ang inaning state visit mahigala nga wa makauban. So mas mahinta to para mawagtang naning tanan nga mga pasangil o guban pa mga higalang mga istorya o guban pang mga kuan din ha. So kining hitabua mahigala ron ni ani ang pamahayag ni kuan Nina Tantuco mga higala ato ning hatagag pagtagad ato ning basahon aron ato maanalisar mga higala sab kining pamahayag sa inahan. Kining inahan kanunay gyud mga higalang mutabang sa anak no mo nagiingon inahan sa kanunay panabang. Kining gihimo karon mahigala ni Nina Tantuco nga nagpadasag suwat ngadto sa bilyonaryo mahigala channel og ni Miss Amy Marcos mga kahigalaan. Amy Marcos masiguro but niya ipasabot ani. Ato ni tagag pagtagad mahigala kaysa ako nagingon kadto ang pamahayag ni Auntie Claire atong iyang press conference do na may mga punto adto no nga wa pa nato mga higala tiwas gud tanan og hisgot. Og unya ni ani mga higala ang matawag nato nga kini ni ang iya karon nga pamahayag ang inahan mismo. Ato ko nung basahon ni dong kini pamahayag ni Nina Tantuco ang inahan may gala. Sige atong pakita din kadali ha kining maong iyang statement no. Mao ni siya mga higala ang iyang statement. Wa ni mo kuyog si Lisa ron dito sa kwan. Dito sa Amerika kay doon na sa iyang laing lakaw mga higala mas maayo atong nikakuyog pa para wa na mawagtang ning mga istorya ug uban pa. Straight to the point. Anytime mahigala doon ay mga panghitabo sa Amerika nata itong reporter dito itong kuhaan og kanana ang report no kay aron nga masuta na to hibaw tag unsay gisabutan ni Trump dito og ni kwan BBM no masindot atog na pa si First Lady para mahibaw sa tabaon sabay mga pagtaga dito ba kasamang kay ba ay mas mayog gatog ni kuyog pang First Lady ron dito sa Amerika mga kaigalaan at least mapapa sa taning daghang mga istorya nga murag na pobya siya na trauma siya to sa Amerika medyo mapapas unta mga kaigalaan now atong balikan mga kaigalaan ning pamahayag ni Nina Tantuco with all due fairness kining inahan sa ako nang giingon inahan sa ni Paulo Tantuco ang katong namatay mahigala gumikan sa cocaine effects kining cocaine effects mga kaigalaan doon naman ko sa comorbidities. Kaya doon na sa sakit sa kasing-kasing daan. No? Kadto si Juan Paulo Tantuco. Pero sa edad niya 44 years old, mamatay ka ng hotel, nga ni anang pagkagabi, pirti pa ninyong sayaw-sayaw, pirti pang kaon-kaon, siyempre kung mamatay ka, automatic yun ang kapulisan na to dito sa Amerika nga mo imbestigar yun. O niya mo sugot sa dili, tingali magkasnabot man kita anak nga, kanang pulis mga higala, inig-imbestigar anak, mangutan na gyud kung kinsay kauban. Natural gyud na. Natural gyud na. Muna kung giingon nga nay nahitabo lagi diri sa Cebu, dunay namatay mahigala nga katong tatay namatay ibabaw sa kamay. Yagitan lang kato katawa mahigala nga atong gipadtuan ni kasamang binjit ang hiyan. Katong motel diri mga higala sa may north nga area sa Tundakbayan Sugbo, di ko lang i-mention ni mga hotel, ni mga motel. Nat-interview agad kay papangitam ginako pangitaa og kinsay kuyog ana aron mapangutana lang nato basig foul play na or naon sang hitabuang anong namatay na inomdom mo atong maong balita katong sa talisay day katong talisay nga giadto pod si Binji bitaw nagadto ba to nya si Arnold boy nag-interview sa babae nya mao gyud kunoy pagkuan kasamang kay nga ni pitik gyud taon ang kasing-kasing kay nya adto gyapon tatay gyapon to medyo may edad na lagi unya kanana ang didto nagkumbati sud ba sa maong motel
Pero katos tali siya dito motel na murag kuan lang to. Mura lang to medyo pangmasa to nga masudlan og mga inana nga mga kuan kalihukan. Di natural gyud na og dunay CCTV og kuan pangitaon gyud kinsay kauban. So muna nga kining hitabo aron pangitaon gyud kung kinsay kauban. Nya ang iyang inahan si Nina Tantuco mauni ang pamahayag. So kita maluoy man ta mahigala sa kainahan apan dunay mga portion din nga kanana ang atong mabutang pod nga madiscuss pod nato mga higala, no? Niya. Sige. Okay. Di mga higala ang kuan. Good evening. Mo niya ang kang Nina Tantuco haman to. Atong kuan ko no para mabasa to. Mo ni siya ang iyang pamahayag, no? Gikan ni Nina Tantuco, no? With due respect may higala na kwanta kasabot sa ta sa bation sa kainahan. Pero doon na lang tayo mga puntong atong hatagag pagtagad sa gyud mga higala kay kini nga issue lagi. Dili sa ingon nga unsa dapat ang mutingog ini mga kagalaan. Ang iyang asawa may mutingog or baka ang Malacañang mutingog og klaro gyud nga ma-satisfy ang publiko. Dili ba ingon nga dunay mura magdunay gitaguan ba? So mo ang pamahayag ni Nina Tantuco. Good evening, Bilyonaryo and Miss Aimee. I'm Nina Vargas Tantuco, mother of the deceased Paulo V. Tantuco. Siya ko nung inahan ni Paulo Tantuco. Katong namatay nga Paulo Tantuco. Our son died last March 9, Manila time in LA, California. Ang among anak namatay nitong Marso 9 sa oras sa Pilipinas dito sa LA, California. In the presence of his wife Dina. So at least klaro nila nga namatay ito diha sa presence. Diha sa presensya sa iyang asawa nga si Dina, who is the social secretary of the First Lady Miss Lisa Marcos. Straight to the point. At least klaro na ha nga namatay ni in the presence of his wife Dina. So kana na ang katong police blotter dito mahigala nga naay nga ni Dina dito malagmit tinuod to. Katong kang Lisa na lang sa may tagsaon ta lang ni kay mo naman og kanan ingon nga wa na gisupply ra na fake news nang napita. Ang blotter dili fake news pero katong nga portion di na kuno tumao. Kinsa may ipatawag na tol kanang asawa ipatawag na. Dili sa ingon nga pasangin lang nimong asawa pero mapatawag yun, mapil gyud sa investigasyon. Ang pangutana ba unsa man hitabo, unsa may circumstances ani. No? So tingali ilang usbon na pos Malacañang siguro na nga maingon nga kato nga portion awa to'y labot pero kutob lang siguro sa kon ilabot lang pong asawa tingali. Kini ni ang kato ng Kalisa siguro may way labot. Ha? Kay di man na mahitabo gyud nga dili mapangutan ng asawa kay in his presence man day. Sa Bisaya pa namatay kini si Paulo Tantuco diha sa presensya sa iyang asawa nga maoy social secretary ni First Lady Miss Lisa Marcos. Straight to the point. He died in the hotel room where he and his wife was staying. Namatay siya kuno dito sa hotel room nga diin ang iyang asawa og siya puyo ngadtong higayuna. He joined his wife in the trip to be with her. The First Lady was not involved in any way with our son's death. Ato pa niya. So, ang iyang pamahayag na nga mi join din siya, mi appeal sa siyang asawa sa trip padong sa Amerika, aron magkakauban sila, apan ang First Lady was not involved in any way with our son's death. Mato pa niya. Ang First Lady nga si Lisa Marcos, way labot gyud sa kamatayon sa ilang anak. Mao ni pamahayag mahigala ni Nina Tantuco. So iyang giabsulto din mahigala si Nina Asekwan, First Lady Lisa Marcos. Kini niyang pamahayag absulto si Lisa Marcos ani. Pero mo lagi na ang mga tao magka-question magod nga wa man gud dito si Ma'am Nina lagi. So kanag way labot si Lisa or labot si Lisa dili sa competent nga tao mo istorya ana kadi man sa kuyog sa biyahe. Ang katong kuyog sa biyahe mo gyud maka-istorya. No, pero inahan man so ato sang hatagan og higayon, no? The partial autopsy report is open for you to see. Nowhere did it say our son died of overdose. It had cocaine effect, accident, and heart disease. So iyang giklaro may gala nga ang autopsy report open ka na alam ninyo o makakita mo wala din ha nabutang nga iyang anak namatay sa overdose, doon nalay epekto sa cocaine o aksidente kini kay doon na po'y sakit sa kasing-kasing. Straight to the point.
It's hard enough to lose a loved one, especially a son, who as far as we know, did a lot of good, loves the poor, always caring and loving to his parents and his wife and children. Matod pa niya mahigala. Dili lalim, ha? Dili lalim nga ang usa mawagdangan ka og imong hinigugma, usa ka pinanggang anak og kinini ang sa ilang pagkahibaw naghimo og daghang maayong butang, mahigugma sa mga kabos, kanunay nga nagpangga sa iyang mga ginikanan og iyang asawa og iyang mga anak. Was kind and compassion and hardworking. Sa iyang gidescribe si Paulo nga usa ka maayong tao, usa ka naay compassion og labihan ka hardworking kini nga tao, kugihan. Matud pa mahigala sa iyang inahan nga si Nina Tantuco. Kay kini si Juan Paulo Tantuco mao ni mahigala executive sa Rustans og siya mahigala maoy apo sa founder ining Rustans mga kaigalaan. It saddens me, matud pa sa iyang gisuwat, it saddens me to see the news that reports to malign also the name of my husband's family business called Rustans. Sakit sa among kabahin nga makakita sa mga balita nga ma-report nga malign sa pangan sa negosyo sa akong bana nga gitawag og Rustans. It's so visible to make news that is exciting and juicy to read, to be a politicized move to create more conflict in the warring factions of our government leaders. Matod pa niya mahigala. It saddens me that our son Pawi is being used to aggravate this conflict. Sakit kuno sa ilang balatian nga kining ilang anak nga si Pawi gigamit aron pag-aggravate ni ining maong conflict. Aron kuno pag-aggravate pa gyud, kuan pa, no? Pagpadako ni ining maong kasungian. He did have cocaine in his body as the autopsy says. Mato pa na duna say cocaine sa iyang lawas, yang giangkon duna base sa autopsy. But it was not an overdose. The complete autopsy report will come and it will be a publicly known. Yes. Our son used cocaine. So iyang angkon nga yes tinuod ang among anak mo gamit og cocaine. And it did not come from the first lady. Iyang giklaro so absilto na mahigala si Lisa Marcos ha. Kini pamahayag ni Aling Nina duha ka tumong kini. Ang iyang pamahayag yang gi-express ang iyang gibati labot sa iyang anak, ikaduha iya gyung gituyo ni para maabsilto si Lisa. Straight to the point. Kay giklaro man gid niya diri ang primerong paragraph ingon man siya, the first lady was not involved in any way with our son's death. Ang first lady wa gyud kalabutan sa bisan unsa nga paagi sa kamatayon sa among anak. Nya diriya sa ubos-ubos iya naging giklaro. Nga matod pa niya, yes, our son used cocaine. Oo, tinuod ang among anak mo gamit og cocaine. And it did not come from first lady. Dili na gikan na first lady. Straight to the point. No? So kini mahigala og sa pamahayag ni mahigala diri ang inato, pwede nimong tuuhan ni ani. Pero adto ni mahigala sa kini ang teknikalo nimo pagsabot ni dili sa competent posulti. Mahimo nga tinuod ning ingon nga dili gikan sa first lady or gikan sa first lady dili siya competent kay wa man sa kahibaw gyud wa man sa dito. Gawas og dito sa Amerika kuyog sa dito kay nya may isa nga kadtong cooking dito gikan sa first lady kay nakakita ko diin to gikan. Ato niya katawa lang mahigala pero subo baya pod di pod lalim sa part sa inahan no. Pero mo niya pamahayag kung imong teknikalon pagsulti pagpasabot ang maong cocaine dili gikan sa first lady. Diin man gikan. O dili gikan sa first lady. Kana pangutana lang. Mahimong dili gikan. Mahimpon niya. Kaya og certain ka nga dili gikan sa first lady, medyo nakibaw ka sa gikan day. Ikaw okay. Og dili gikan sa first lady, absultong first lady, pero diin man nagikan eh. Og sure kang dili gikan sa first lady, asa man nagikan. Kana ato lang ang giagi kato katawa mga higala. Nor was she involved. It's unfortunate and that this happened to our son. Sa kuno ka unfortunate mahigala taon, no? Nahitabo ni silang anak. We love him very much for all the goodness he has done. To magnify the story with the half-truths is not who I am as person.
I do accept that report. Nowhere did it say he died of overdose. It made me shed tears. Nakahilak in taon, kisabay di mo hilak o inahan ka mahilak ka gyud. Bisan pa man unsang klases kamatayon sa imong anak, na overdose man nagwa na ma-overdose, ang klaro mahigala nga na-trigger gyud to sa iya na say sakit sa kasing-kasing daan. No, nya human na-trigger pa gyud ining paggamit og cocaine. So mo na namatyan. Mo na kahilak siya. Not just for myself but also for wife and his children which you are hurting so much. Matod pa niya. Nga maoy nasakitan og maayo. I pray that you will be enlightened and spread life-giving news instead of dividing. God bless us all. Peace, love, light. Matod pa niya. So kining pamahayag ni Nina Tantuco, usa kini ka pamahayag sa usa ka inahan, pagpakita gyud sa iyang dakong gugma ngadto sa iyang anak mga higala. Ngadto kang Paulo Tantuco, natural na sa usa ka inahan. Pero kining portion nga si Lisa Marcos absulto, ining portion na medyo kining di pa ta makakongklude dayon ani. Mahimo nga tinuod, mahimong dili kay kaning pag-ingon mahigala nga was not involved in any way with our son's death. Pwede po na, pero pwede po niya kung kaya man sa dito. Sa maong panghitabo mga sukid ng paminaw. Straight to the point. Kay kini magud mahigala cocaine ang namatyan. Under doctrine of territoriality mahigala sa criminal law, ang ilamang balaod sa Amerika maoy ma-apply ani. Unya kung ilang balaod sa Amerika ang ma-apply, kanang cocaine dito sa Amerika, illegal na. Straight to the point. So kini mahigala si Paulo Tantuco, namatay naman siya, so wa na'y manubag niya mga higala nga kuan, pero ang iyang mga kauban mo na'y dakong pangutana, diin man tong cocaine gikan to des Pilipinas nga gida dito or gikan to dito nga doon sa kontak dito mahigala asa sila mamalit. Straight to the point. Mo na dihay tanawunon mga sukid ng paminaw, no? Kini god nga pagkahitabua mga kagalaan, mas maayo gud lagi unta og kanana ang open ng Malacañang pagsugod March 8 pa mani. Og wa gyud mahigalay guilt bisag gamay ang Malacañang. Number 1, sila man kuyuga. Okay man kamoy kuyog, isulti lang tinuod gyud nga kaming kuyuga kay kining asawa niya yamang giangkon diri ang mao ni ang social secretary sa First Lady. So ug moingon ka nga dili appeal siya sa entourage, kini si Paulo Tantuco pwedeng dili sa appeal sa entourage. Ang iyang asawa mao'y appeal sa official entourage indekin. Straight to the point. Kay problema sa Malacañang paingon wa nay appeal sa entourage. Di pud lay pakita kung kinsa man day appeal sa entourage. Kay ug moingon sa way appeal na sa Tantuco sa entourage. Okay, ang mga tao ana nga dili na mo follow up question niya, dili man day appeal. Pero kung maka follow up question kay kinsa may appeal, ang iyang asawa nga social secretary appeal ba? So kung appeal yang asawa nahimong de facto entourage, kini mahigala si Paulo Tantuco. Straight to the point. Nahimo siyang de facto entourage. Kay kini ni ang asawa mga kaigalan, pwede man. Mingom ta nga way appeal sa Tantuco, pwede man ang gisulti sa Malacañang, pwede kayo. Kay civilian man is Tantuco. Ang iyang asawa maoy cabinet secretary. Mo to'y appeal sa entourage. Ninuuban man siya. Amo ning gingon sa iyang mama nga nikuyog si Tantuco sa iyang asawa. In fact, sila dito sa Rome. Sa Hotel Rome. So, kanang istoryaha, entourage gihapon day. Dili official nga na-appeal dito sa kwan. Posible kay dato man ingon nga, mukuyog lang kunin mo, day. Kamo man yung mga to, pero mupliti lang kung ako. Pwede man day. Daghan man ang mahitabo ni nana, nga karabang dunay mga partner karon nga naas gobyerno o mga korporasyon panalitan. Dunay mga travel. Nga mingon nga, travel man sa kwan. Kuyog ko. Ako lay pliti sa kong kagulingon. May na lang po, abot dito, makalibre hotel. Pwede ba na? Kay kanang hotel panalitan o sa karom, gobyerno may nagbayad. O ikaw ba na ka, mapil man ka sa kwan diha. Kay kanagong managtiayon, dili maguna sa duha, nahimo na sang usa, by virtue of marriage. Straight to the point. Mo nagmingon ka nga dili appeal sa entourage si Paulo Tantuco, considering nga bana siya sa appeal sa entourage, nga mao niyang asawa mahigala nga si Dina, automatic na by de facto nahimo siya manghigalang kabahin ni ining grupo ni Lisa Marcos. Straight to the point. Mao bitaw nang nangaon sila tapad pam gani sa pangaon day. Pwede man gani nga
ang suod yun kay kining ang history ining mga ang history kining Lustans day kining tantuko ang history sila gyud suod sa mga Marcos sa senior pa. So malagmit gani nga ang bana mo'y ofiran ining maong position isip social secretary pero ang bana miingon nga di lang ko kay mo focus ko sa business akong asawa la ibutang diha. Pwede man. Kay in fact sa ilang pagpangao na ang bana mahigala magyutapad. Magyutapad ni Lisa. Di man ang asawa. So, nya kanang magtapad og pangaon mahigala kanang nabay mga kahulugan sa gina mga sukintig paminaw. Sa kadaghang kauban diya sa First Lady, ikaw gyud mo'y tapad dinha. Dili man na basta-basta makitapad ka bisag gana mga lamisa-lamisa kay di lang gyud ka ma-pressure, di lang ka ma-force pagkuan nga na mga invitation ana. Di ka patakag tapad-tapad ay ngita magkag asa imong suod-suod kabantay ka kay. Panalitan, imbitaron ka karon birthday panalitan. Nya daghang mga lamisa diha. Mangita kag asa man ka mo lingkod nga lamisa katong istorya ba ka? Ha? Di makapataka lang og lingkod dito nga ma-out of place unya ka. Ha? Ang topic dito di ka makadimao day. Natural na oy nga mangita ka og kinsay ka level nimo o kinsay pwede nimo maistorya niya nang usa ka party panalitan. Kung man mo hisgot lang itag realidad. Straight to the point. Now, atong balik-balikan, mahigala. With due respect sa inahan ni Juan Paulo Tantoco, ha? Kay kasabuta, mahigala, di ba ilalim? Sa usa ka inahan. Og namahayag lang siya, ani, mahigala nga, iyang gi-express, ang iyang gibati, kasabot na kita, pero iyang mag-absilto din mahigala sa Lisa Marcos, diha na mga higala ang kuan. Kuan niyo ba, nga, saan niya pamahayag? Para sa iyang gibati, nga, ay nalang ninyo kuan na akong anak, or para pag-absilto kang Lisa, day. Murag, tinuyo kayo. No? Sige lang, pero mo lagi na. Wa manggod siya dito, mas may maayo og ang iyang asawa unta may nitingog. Kay sila may kuyog dito mga kaigalaan. Nya kung sila kuyog dito, ang makasulti gid ani, ang competent person makasulti mahigala katong asawa kay kuyog gid sila dito. Dito mahigala sa hotel sa Amerika. Nga di gud kalikayan ang head of delegation mga higala nga mao si First Lady mapangutana gyud. Ano man sa mong tingog hangtod karon? Simple na lagi ng hunahon day. Kana Nemdo mo ito nag-field trip ng mga estudyante dito sa Manila ba ito indekin? Nga na lumos usa? Of course, imong pangutan kisa may kauban ini niya pagpangaligo. Kisa man, gusto mo ka mangutana kay nga naman iambak siya nga kuan. Asa man siya, ana magina. Pangutanon ni mong kauban, unya pangutanon ni mong kisa may head aning nagdaan nila. Si kuan man, si ma'am kuan man, ana. Ang maestra, natural nga mapangutana yun mo, ang maestra o maestro, nga maoy in charge anang maong field trip. Straight to the point. Mabitan doon ay mga discussion na hitabo ni field trip. Tinuray lang ang CHED ang Commission on Higher Education, ilang gipahugtan ang ilang mga lagda, ang ilang mga rules din ha, labot anang field trip. Ug kinahanglan gyud na ay mga requirements nga gi-appeal. Dili basta-basta maka field trip ron ang mga estudyante. Tungod ato mga nahitabo ba nga na disgusya. So karon kung ikaw mga higala, tanta ako. Nag-teach man ko kaniadto diya sa sitio or diya sa inyo. Og ako may mingon sa komersyante mag-field trip ta adto kay natay tan-awon ana. Simba ko na mahitabo. Of course, ako may leader. Ako may nagda. Apil gyud ko sa kwan mo ako may istorya gyud ko mo ning kwan hitabo Nya si Lisa hanto doon wa gyud makatingog. Wa gyud. Hasta ang asawa gani niya nga mo'y kuyog dito wa katingog. Mo na nga makapangutana mga tao nya karon bisita ron mga higala didto sa BBM sa Amerika. To atay reporter dito mahigala aron nga ato tawgon to anytime kung doon ay mga importanteng mga insidente dito. Kanabang para klaro ba unta? Wa po siya mukuyog sa Amerika. Masamot hinududa mga tao dahil mas may panikuyog sa indaykin. Tinuray lang ba kay kinibitaw si Netanyahu ang iyang asawa kuyog man. Na nag-meeting sa ni Donald Trump sa Amerika, kuyog man yung asawa. Mas may tatog ni kuyog ni si Kwan, First Lady, wa man sa kuyog ron. Di samot mga tao duda nga, mo lagi na. Straight to the point. Pero kana mga pagduda lang mahigala nga kinahanglan gyud ang tan-awon.